Lambo, Bisaya. So para karong adlaw, Bert. Na napud tay ihatag sa ilahang nga mga advice. So mo gihapon to, ikaw mag-explain. Sige, padayon ka mga kalambo. So ang ipangayo karon Bert na nag-comment dito Bert niya na siya unsa daw ilhana. Nga crush po daw ka sa imong crush. Naha-crush na ka Bert. Nakakrush ko. Naapoy naha-crush sa imo. Naapod. Daghan. Gana. Oo. Sana all. Of course. No, syempre. So para sa imo, unsa may ilhanan nga crush pud, kato naha-crush sa imo nga crush pud nimo siya. Balik. Tad ko kay mga ilhanan. Oh. Tagaan na to sila ilhanan. Gana to mga ilhanan sa mga unsay mga reaction ba sa maipagtingin sa imo ha. Naapod kay pagtingin siya. Oh, so ilhanan na. Ang una nga ilhanan, Bert. Ang una nga ilhanan, Bert is makikistorya siya sa imuha permi. Oo. Nakaagi ko anak mga kalambo. Oh. Kay Isa man to usa nakakrush. tong bae nga nakakrush siya sa ako. Oh, ay, basta-basta. Nakakrush ko sa iya. Una siya. Wala, siyempre, isunsan. Isod po na. Abi pa lang. Oh. Abi pa lang maginambog ko. Uyab na. Crush. Pagka taon-taon na ay nakadungog sa iyo, crush na ako. Gimaritis na ganito ko. Crush daw kanina. Assume mo naman kayo ka. So dapat So, siya dapat yun siya, oh. ang nagkaunang crush sa imo. So hatag ko na sa ilang mga pagtagad sa na ay mga kuan ba? Na ay mga na ang mga reaction sa kanang naka-crush sa iya ha. Oh. Naka-crush ko sa iya. Oh. Naka-crush siya sa ako. So naka-crush ko sa iya. Ihatag na ako para sa matong mga kalambo no. Oh, usa Ang man mga tips. balik. Aw na siya mga kalambo. Sa tanan mga kuan, mura mo lupig pay mag-uyab mo. Ay, mutual understanding. Immu. Immu rin mo ni. Unya kung bisan pila isa kadlaw wala kaniya nakita bitaw. Oh. Unya dito ka sa imong mga pamilya bitaw maghanap siya. Hanap ya ito siya. Sige na to Mingaon siya sa imo. Mingaon siya sa imo unya. Ang sige pud siya pangutana o isa na may mo kumusta na may mga love life karon? Sige. Sige siya kuan ba? Sige Bali, na interesado po siya sa imo. Naka-crush po na siya. Oo, naka-crush siya. Unya, kumusta naman ang inyong mga pamilya? Sige siya din mo anak. Gusto siya makahibalo Yung sa imo. Oo niya. Kumusta man ang inyong mga lakaw ganina, gahapon. Perminti dapat siya. Oo ba? Kabalo. Perminti siya kabalo unsa unsa. Bisag dili mo uyab. Oo, bisag dili mo uyab. Oo. Sumuto murag nagapansin ko nga murag murag na ay pagtingin siya sa ako. Ay. Sabayan po na ako. Oh, anak. Dapat para makita ko niya nga nakakrush ko siya yan. Oo po niya. Oh. Anak siya nga uban nito kay magadto ko ila mama unya bisan unsa magkauban siya sa ako. Unya Ate kay. unya na ako yung mga audience nato mga kalambo. Sabi naman mo, unya maglaglaan. Unya Nay makakita sa inyo. makikita sa ako mga pamilyado. Lopik ko man mag-asawa lagi, magpamilyado. Anak ko. Wala, mani, barkada naman niya. Inya siya ko, magkuhan ko siya nga. Barkada man nila ko niya. Dili man niya. Oh. Kuya man nila ko. Dahil na ni mga kuya. Kasi niya, dapat, pag ulakaw ko, manangid ko sa iya. Ano siya, dapat, bisa na sa kapay manangid siya sa ako. Bisag dili ka mo. Bisag dili, walay kita, walay kamo. So muna ilhanan yun. Oh, dako kay ilanan, dako kay mga kapansin ba? Murag halata kay. Nya sabayan ko na. Mauto sabayan ako ano sa sige na pud kuan ano. Basta na anak uyab na ka, anak mo. Kay sauna, sige siya pangutana na ba daw ko primero number 1 na uyab na ka. Sige siya explain. Unsa di ay atong bation pag naanak ay uyab. Anak siya, anak ko niya. Ambot lang kay wala pa man pud kiniagi anak. Pero dagay nadunggan ako sa akong mga friend, mga barkada na ako pa. Kaya mag-isgot sila. Kanya ako, kay wala pa man ako kakuan pa. Sa kilid ako, minor ako sa ila. Yung anak gid, kadungo ko ang ilang istoryahan, mag-anak siya.
Ako uyab grabe gid ka happy ni pag magbuban ni ba. Hindi mo basta-basta mga kalambo. Ako Happy po yun, na- happy. Happy kayo. Anya ako. Kuan na ka skilled. Mura ko itong may tag-iyab ito. Oh. Kudingkod lang. Maminaw ra ko sa ila. Anya, ang isa na po na. Ay, nakakuyab dito ba? Guwapa kayo ba? Magpakuha na silang pasikatay ba? Pasikatay Oo, sila. pasikatay niya. Oh. Pag makauyab punta, kaya murag wala tay problema ba? Murag wa tay problema kada adlaw. Oo. Sumuto yung gisulti ni mo atong sa babae. Mo to gi-explain po na ako sa babae. Pag Gingan mo. gingan na ako siya. Pag na kayo yapin mo na ni mo bation. Pag naa kay uyab, tingin na ani daw kay naapod din na experience kami na dunggan na po na ako. Oo. Anak ko, anang lalim pa ng pag makuyab daw ka, happy daw ka ay pa. Unya, murag wala kay problema sa tanang butang, sa tanang adlaw, murag happy pa yung mo adlaw anak. Oo, to nga kato nga nakakras sa mga babae. Pagsulti ni mo sa iya, giuyab dayon kaniya. Wala. Wala mo pag mo ni mo nga happy man na uyab. Sige, happy na uyab na ta para ma-happy ta. Wala. Oh, usap day. Di, sabay-sabay ang na siya. Sabay-sabay. Maulang mo naman po tumatid. Kuan sa iya kay murag barkada Oo. Sweet kayo. Oh. Anak ko. So pero debate na gid nimo nga kini nakakrush gid sa Saka- kay lisod sa gwapo man sa. Lisod sa di nimo in love sa ako. Yeah. Ana imong hula man. Hula-hula nimo kini nga bae, imposible nga di makagusto sa ako. Ay, wa na. Kaya ako palang daan yung mga datingan, wala na, kini nga bae. Wa na. Human gini sa pumahaw. Sa mga to ilhanan. Yung datong mo to ilalim. Una, Maka. papansin siya sa imo. Sa imo nga unya. Perminti siya mangutana sa imo. Sana unsa ba ka? Oo. Unsa may problema nimo? O, kumusta ka? Mahila-hila sa mga ginikanan. Kumusta yung mga ginikanan, Oo. mga igsoon mo? Oo na, tagkong ilalim. Tapos ikaduha, kinahanglan malanghid ka sa'yo, bisa dili ka mo. Oo. Wala ikaw mo. Murag, perminti niya mga kuan ba? Perminti niya mga kuan mga nag-asa ka. Murag, Oo. kuan na kaya siya ba? O, nya, pirmi ka pangitaon. Lupig pa inahan. Mga kalambo, lupig pa inahan. O, may ilhanan nga nakagusto sa imo ha. Oo. No, unsa pa man yun, Bert? Unsa pa may ilhanan nga nakagusto sa imo ha? Una, istorya sa imo ha, Pilmi. Ikaduha, magpauban sa imuha, bisag Alakaw, bisag bisag-asa. bisag naara din sa O, kilid. diharas doon, mo kanuban sa imo. Para na feeling ka niya pag makita sa ila para makainin ang tao na uyab mo. Ay! Para malipay yung konti. Ah. Side niya ka, malipay sila pero 2 oras ko ano. Ay! Kana na yung style sa uban. Bert, bantog na sa una nakatiste ko, Bert niya. Paubanon ko niya pirmi. Ay, niya to dito. Nga, Kasi gimana kung paubanon Para ko sa'yo. niya pirmi, Bert mo dito. Ay, bantog, Bert. Wala man ko ito napansin, Bert. So wala may ito nagkauyab niya. No, wala may nagkauyab. Kaya kabalo pa lang ko, nasugod pa lang ko. Nahinan ko na yung Bert. Siguro ako na po ito sa iyo. Yan. Sige, magpauban. Yung nga sana, busy ka. Paubanon ta ko sa imo ha. Kung usag og lagi ko no, usag og ko kinahanglan manangid gid na sa iyang ginikanan uban ko. Masumay maligo ko. Pero pag balik daaray ligo. Wala na kaliko. Wala kaligo. Oo, nagpaatik-atik ka rito dito. Sapa. Oh, nagpatik-atik ka. Ikaw kaya ba rin nagsasagbuk ka sa sapa? Unya siya tara unsa-unsa, labay-labay sa sapa. Ngayon sila daw maglabay-labay no. Pag humad, labay ka isa. Taon-taon, nilabay na po. Labay pagbalik, labay na po. Tingala ka. Break patik ka naglabay diri ah. Di ay ito, nagpapansin. Oo. Ay Halata nakakasa kayo. Halatado kayo. Nasa pagpinsin mo. So, ang mga karagwan, Bert, kaya nang, halimbawa, kachat mo siya, pag nakakras ay mo unsa man, magsinong picture, no? Oh, Magsinong picture. picture. Picture po niya, hindi po picture sa lain. Para This is sad. una-una ka niya ba nga siya. Okay, gwapa ko karon. Di ba? Murag feeling na ako ko. Bali, Bert, bagong ligo, Bert. Oh, sinday. Kisinda na, kapila naman kang kisinda. Oo. Picture. Mga Kadang na. daghan na Yan kayo. yung ihap. Di na maihap.
Sana all. Lagi sa mo kagwapo Nya. naghanap pa mo sa mo ani. Anya, mag-send po dito ka akong picture. Oh. Mag-send ko. Mag-hardphone. Mag-hard. Anak, patnak ka. So signal pa rin picture. Unsa ka pagka-picture ng picture? Pakita sa ila unsa. Mga picture nga mga. Ana kibali ana. Awon. Mga Unsa man sige ba? Wala. Halim ka. Ana sige. Dito pakita sa ila. Ala. Doon ako magana. Sa mag-picture ko gana rin. Sinday mo siya. Karon kibali Nya. karon dula kay ka-chat karon ya. Unsa may message na picture nga naka t-shirt paglambo bisaya. Unsa man nimo pag-picture? Ang isin sa iya, murag happy mo. Mainam din siya pag-ayo, lisan. Ikaw na po, di ba Bert, makaingon dyan ka ba? Sharon, ikini nga picture, di ka may labanin. Pusa, yun ka yun. Kasi mailhan to daw nga, naka-crush. Sa imo ang imong crush. No? Dapat po, mapil po niya, na-crush po niyo. Na-crush po Oo. niyo siya. Dapat ipa-feel po sa iya. Para mag-ana man na sa iyang kaugaling mo. Murag ako rin nakakrush sa iya. Siya wa nakakrush sa ako. Dapat sabayan na po tingin mo sila. Dapat, di ka magpa-heart Sa forget. tanang butang Oh. nga kuad bisag gamay ra. Dagan siya imong una-unaan. Oo. Dili na ko murag sakit kayo unya pag makita kaniya na akay kauban na bae uban. Ano siya? Masad siya, malungkot siya, malungkot. Oo, murag wala bisag Oh. kuan di na. Mawala na siya paglaom, murag di ka Mawala siya na siya magkaon. sa kuan, murag di na siya ganang baon niya. Pag muagi ka sa unang pansin Di na siya ganang maligo. What? Maligo ra pud kay na isip kay Wala, ba discourage no? niya. Pansinon ka pag muagi ka unya pag Katulad na ko. kay kauban na barkada pud nimo. Oo. Hindi nakapansin mo. Makaingon na pud pero sila ito. So halata na kayo. So dapat, Mapil pud niya nga crush pud niya siya. Ayaw pud siya pakita og laing bae. Kay dali pag nakakailaing ba ikaw ba, taguin. pero pwede ra uban nimo siya pero Tambulan mo mata, tambulan. imo ra nga explain sa iya. Explain ra nimo siya. So, Kani o unsa man nina o iagaw ba nina kani ay pasing malain ka. O pero ni iagaw o barkada pud nina. Pero pag Mas lalaki mo malayo. ka ba, hindi siya malayo. Hindi. Kay may istorya na, pero pag di gani may istorya, once na may istorya na, lain na, murag, Lisod na na. lisod na, murag, Murag- di na siya, murag, di na ganahan musuroy. Sa una, sige, astong niagi, magsige paglaag sa inyong balay, unya pag nakakita siya, lain ng bae ng gikuan, Di na di siya. na, murag, wala na. Siya ganyan mo kaon, siya ganyan katulog. Wala yung Kanya tanan. mo tanan na pud ka, kinsa di yung problema mo. Hindi ka siya ganaan na buhi. Oh. Magsige na pud nagpadungog-dungog sa imo. Dapat dili na kung mabuhi diri sa kalibutan. Ay, naman ala. gihapon. Dili dapat may una na birthday ano, ang mga tao ra magkaroon ng gusto na magpakuha na yun, basta mga love life nila yun. So sa ikatambang nimo sa ilaha ka na mga feeling nila wala sila crush silang crush unya. Feeling nila nga wala na sa baka na. Makakuan sila ba kanang di na sila malipay ba? So ikatambag nimo. Ika hatag na sa atong mga kalambo karon. Ayaw pud siya pa side na ka nga crush kaniya. Nya imo pagit siyang pa suya-suya imo pa silos niya. Silos ba? Nya lain pud kaya kay dagan karon mga ingon anak. Nya mo ingon na pud ang bae niya. Ingon anak naman gid basta tanan mga lagi ingon anak gid wala ikuam. Nya tanan magtanan na ang sis ng tanan. Matanan na, no? Oo, tanan. Madamay na. Madamay na ang tanong. Pati ako. So pag tarong, pag-usap mga postura sa tarong. Sa mga tarong, dapat mga kung crush yan niya, dapat sabayan po niyo siya. Ayaw po siya kung ano yung mga pagdala ba mga malain po siya ba? Para dili na po siya magwan yung una ba? Murag, mapil ra gid yung nakakrush naman siya ako. Kaya dili man niya kaya nga pasakitan ko niya. So magka-web na rin mga kabird. Sa ko daw ba yan? Uyabo naman mo. Ako siyang gipangutana. Pangutana na ako siya mga kalambo. Iya, kuya po lagi ni mga di pa kahit ang mga experience sa ng mga butang, mga parte sa mga relasyon. Kay
kuan raw kay ta murag kuan ako nang ako mga kaagi mga kalabo kay Marelate ni mo. marinig na ako. Mag-istorya ko anong parte sa mga Love life. love life. Mura naman ko atong nagkuan nya. Murag di ko ka istorya ba? Hindi. Murag natulala ko ba? Naloding ko da kadali. Di ka makapangayab sa iya, isang kabalo ka nga, crush ka niya. Murag maloding ka ba? Pila may pag-ingon nga uyab na ta? Di. Ay, di na pwede. Kung saan mo rin ako pangayab, di ka mo kabalo nga uyab, kung saan tama na. Anak ko nga. Kung sa daan pag ginagawa na sa ipaikot-ikot ba? Pag-ligoy pa ka. Dagan pa yung mga kuha. Daghan pa kayo mga atik-atik. Oo. Baka uyab mga alin ko ah. Pwede naman sa daghan pa kayo mga atik-atik. Uyab na ta. Pero ako itong ikuha sa mga gisag-sag pa na siya ba? Sugto naman ka. Oo. So, nakabalo naman ko nga sa pag-gusto ka kuha. Pila rin pa kayo. At di na nakato ni mo nga. Di ba, crush mo ko nung pwede magtabag lalay. Uyab na ta. Ikuan pa na ako siya. Isag, doon ratan ako patong gilibot sa plaza. Ituyok sa imo mga kalamo. Pag naada na crush sa imo, sama ka Albert, dapat ipa-feel po nimo sa iya, crush po nimo siya. Oo, ay sakit kayo. Tapos para pag magkauyab na mo, ituyok sa nimo siya sa plaza. Ayaw sa diretso ka pag-istorya. Ay, dito. May nahili sa kalapat. Nahili ba? Murag. Kanang kuan ba kanang Murag na siya maragod sa motor. Primera, segunda, tercera. Pag kwarta na, diya na. iha. Kapag kwarta na galing, yung mo lang kuha ng kwarta. Primero Kuha pa niyo diya. siya kwarta. Paano niyo siya na lingaw-lingaw pag istorya ba? Hantod sa nanay unod. Halimbawa, istoryahan mo siya mga jokes. Oh, joke. Pero pag sa tungoy na mga na, joke, murag joke ra kayo pero seryoso ba yan? Nabay unod ato. Wala di. Dili ra kayo itong panit kay unod. Grabe, gulay ka mantog na pila na ka mo kay mo yung mga unsin na tumingon sa So mga kalambor ko, maduna mo yung mga kanang debate karon para ka Albert. Ako na lang yung mahisgot sa inyo mga hinahinay mo kay daghan na yung pasakitan ng mga babae. Mao pag itong first time. First time. So, sige na. Sige na, tuloy kayo, Albert. Ayaw nyo kalimutin, no? Mag-like, Mag-share, follow, mag-follow, mag-subscribe. Kuan sa mga friend. Para updated ka sa susunod na mong mga video. Para kung kinsay gusto magpa-advise, comment lang sa comment section para matagaan na mong pagtagad. Matagaan na yun ang mga tips. Kung kinsa diyang mga broken hearted. I don't know, anong tips naman kasi yung pinagdaanan ko kasi sa buhay masakit. So, pangitaan na itong mga tips para maayos yun. Kalimot, Dumi nga. Lambo, Bisaya.